Tungang gabi ina nahuman og libot si Gobernador Gwen Garcia sa habagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo nga maoy hilabihan nga gikuso-kuso sa super typhoon nga si Odette. Mao kini ang ikaduhang adlaw nga gilibot ni Garcia ang mga LGUs. Kaniadtong Biyernes human gayud sa paglandfall ni Odette sa Sugbo, giduaw dayon ni Garcia ang dakbayan sa Talisay hangtod sa lungsod sa Sibunga. Pagkasunod adlaw, mipahigayon siya og aerial inspection sakay ang chopper sa Central Visayas Command. Kaniadtong Domingo, Disyembre 19, naghatod si Garcia og mga hinabang ngadto sa mga LGUs sa Southern Cebu, gikan sa lungsod sa Pinamungahan ngadto sa lungsod sa Sibunga. Bisan pa man sa mga hagit, sama sa clearing operations sa mga karsada, apan sub-sub nga gilibot og giinspeksyon ang 20 ka lungsod gikan sa Southwest paingon ngadto sa Southeast kay gusto gayud sa gobernador nga iyang makita mismo ang tinuod nga sitwasyon. Matag lungsod nakadawat og 1,200,000 nga salapi gikan sa 1,000,000 ka pesos nga cash assistance ni President Aspirant Isko Moreno og 1,000,000 ka pesos gikan sa kumpanya ni Garcia. Kini aron mahatagan dayon og ginabang ang mga apektadong residente. Nagpadala usab og inisyal nga mga relief goods sama sa bugas, dilatang pagkaon ug noodles gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. In spite of the many logistical problems that we are encountering, things will be better, and I assure you, my brother and sisters Cebuanos, things will be better. I will not stop until we will rise up again. Padayon paghihapon sa pagpahigayon sa clearing operations ang matag lungsod sa habagatan. Kaniadtong Sabado, Disyembre 18, gitigom ni Garcia ang mga pribado nga kontraktor ug mipasalig sila nga motabang pinaagi sa pagpagamit o pagpahuwam sa ilang mga ekipo aron madali ang pagputol sa mga kahoy nga natumba ug nagbabag sa karsada. Ang kalisod sa pagtabok sa dan na sinati kini ni Garcia atol sa iyang paglibot kagabii. Tungod sa kakusog sa hangin ug nihampas ang tubig dagat, naputol ang bridge sa lungsod sa Malabuyok. Nakankan o nahugno ang parte sa Coastal Road sa lungsod sa Alegria hangtod sa lungsod sa Malabuyok. Apan, dili ka na babag ug walay makapugong ni Garcia kay misakay siya og motor. Human nagbaktas, ug nisakay dayon og gamay nga bangka aron iyang makita ang mga Sugbuanon nga na-isolate didto. Sa pagkakaron 46 pa lang ang kumpirmadong patay ug duha pa ka buok ang gikatahong gipangita o missing. Sa 46, 13 sa Alcoy, 6 sa Alegria, 8 sa Badian, 6 sa Aloginsan, 5 sa Dumanhog, tagduha sa lungsod sa Barili ug Mualbual ug usara ang natala nga patay sa Pinamungahan. Samtang aduna usab gikatahong gipangita o missing sa lungsod sa Alegria. Kasagaran sa namatay, natumbahan og punuan sa Mangga ug sa Lubi. I talked with the Chief of Police nga ako sa giingnan nga kinahanglan mag-force evac na ta. Kay karon sa man nato nga buhaton ang force evac kunya na kung danang bagyo kasi di tagalakaw. So it was a good decision sa ato ang part nga ato nang gibuhat kay if wa man galit nato na buhata daghan kayong patay. Ang mga mayor nato have to be commended because they acted in accordance with their duties and responsibilities in preempting as much as they could possible damage to human lives, cost to human lives. Kaniadtong Sabado, apil usab nga gipatawag ang Telcos ug VECO aron masugdan na ang pagpaayo sa naguba nga mga cell sites ug ang pagbalik sa kuryente. I was able to get a commitment from VECO, including NGCP, that we could light up certain areas of the province and the city. And as of yesterday, power has been restored to parts of Tuburan, Tabuelan, and that area in the north, as well as certain parts right here in the city of Cebu. So there's hope and there's light at the end of this dark tunnel. Ugma, adlawng Martes, Disyembre 21, suruyo na usab ni Gobernador Garcia ang norte nga bahin sa lalawigan sa Sugbo. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.